kining mga pamaagi or mga gipangtudlo ni Hesus murag sukwahi gyud kaayo sa atong tawhanon nga pagsabot unsa ang kinabuhi. Ang atong tawhanong pagsabot sa kinabuhi nga kung buutan ta, kung magtinarong ta, wa gyud pagantos. Nya naa gyud ang grasya. Pero magbinuang ta, gabaan ta. Di ba? Mao mo na ato dayong nauna no? Gabaan gyud ta. Mao na mga taong magbinuang maingon ta ka ikadisgrasya, ana gaba na. Ana labi na mga matinumanon sa gusto kanang badlongon sa ginikanan di gyumtuman ikadisgrasya kana gigabaan ng animal mo ana dayon niya kung magbinuotan naa dayon tay reward mo na siya. Pero si Jesus lahi diri sa unang pagbasa si San Pablo iyag yung giklaro nga kung moabot na gani ang mga pagantos maglipay ta ana maglipay ta. Basta na natay mga pagantos kay miambita sa mga pagantos ni Kristo. Ana. Saman mo, malipay mo na yung mga pagantos. Magpasalamat mo. Gisulti bita na. Kisa man itong nagbasa sa first reading, wade mo ka ibaw di ato. Nga niingon man diri, pasalamatan ta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga maluluyong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang kalipay. Lipayon kita niya sa tanan tang kagul-anan aron kita makalipay usab niadtong masulubon pinaagi sa kalipay nga nadawat. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pagantos ni Kristo makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay pinaagi kang Kristo. Nya giunsa man pag-ambit ningon des Kristo diri sa atong ebanghelyo, bulahan kamo kon bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako paglipay og pagmaya kamo. Gisayunan gana libakon kag maayo, butang-butangan pa ka, lutuson pa ka. Matod pa niya diri paglipay. Oo na siya. Og kung ingon ani pa ang tanang mga Katoliko, wagi problema ning mga balaod. Kaning balaod nga ipagdalag bata diri simbahan, kana wagi na problema, mutuman kita na kay nga naman antos na. Antos na kanang ibili nimong bata ngadtos inyo, nya ganahan jud kang muda dinhi. Ibilin, di ba makaingon jud ka pastilan pader nindot man kita tong dadog simbahan. Og gidili pa man. Nya kay kita di man ta ganahang mo antos, mo supak ta. Ana no. Mo na kamong managdag bata dinhi, pamalandong kuno na ninyo nagtuman ba mo sugos Ginoo. Basig sige tag simba niya unya dito gasige di tag supak. Niya mo igo ka na sa atong pagsimba, mo man ay sugo simbahan karon. Sugo sa nas gobyerno. Niya ato yung supakon. Ang kuya wingong kamong mga tiguang ay namo gani din niya. Supak sad, masuko sad. Antusonon man sana. Kung dili ta makaantos anang mga maayong buhat nga gidili, labaw na tingaling di ta makaantos sa dautan nga buhat nga ipadawat sa Ginoo nato sama anang kakabos. Bulahan kamong mga kabos kinsa may ganahan natong mahimong kabos. Pero kung andam tang moambit sa kasakit ni Kristo, malipay gitag mahimutang kabos. Nya kamo, malipay mo guwa na mo'y kwarta. Sige. Malipay mo masunog turon inyong balay. Dili no. Mahimom jud kang kabos ana. Malipay ka gilungkab na turong inyong balay dito, nya gihurot og kuha imong kwarta. Malipay karon kung nahak na tong imong account, ngimo ditong gitipig-tipigan nga pila ka libo, hurot yung kakuha, lipay ka. Wa na simbako sa padero, simbako sa da. Maunay hinungdan nganong dili kayo ta malipayon. Kay ang kalipay di ay Ginoo ipaambit
sa muambit usab sa iyang pagantos. Nya mao ni ang kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan, kana bitang kalipay nga wa magikan sa imong paningkamot. Nanglitan naaroy nag-text nako, Father, ani ato paning niagi mga semana, pero hangtod karon iyan ning testimonya. Katong gasigig daot niya, siging libak niya, saon man ni nako Father, nga murag di man gini sila mohonong og daot nako. Murag mag ako gi ilang kontrahon bisag wa ko makigkontra nila. Nya sige la ko ingon, higugma lang. Higugma lang. Higugma gyud. Unsa ang paghigugma Father nga magsige mag-abusar, ako may sigyag daot. Sige lang, higugma lang, bahalag patyon ka, o amang kapatya. Karon ning text yan ako, Father, gisigihan ako sila higugma. Ako pag yung ihatag nila ang ilang mga panginahanglan nga wa gyud ko'y pagpangayog bayad. Pagkalipayan ako karon Father. Wa man sila mga usab pero lipay kay ko. Pertigin niyang pasalamat na adyo ko'y kalinaw ron Father. Salamat gyud kay Father. Mupadayon gyud kog hatag nila bisan pag mupadayon sila sigig daot nako. Nang ana. Kanindot ana. Awa mo nindot Nasay bana karon. Amo nagkayabag naman yung mga asawa karon. Usa ka bana, naslay tulo ka buk anak, ang asawa nangabit. Nangabit. Nya ang bana siging pasaylo ning daga nagyog mga tuig, sigig yung pangabit pero tipon pa sila. Ang bana magsige ra gyud ingon, "Day, gipasaylo gid ka pero sakit kay ning imong gibuhat." Harap-harapan na gyud sa bana. Dadun ang laki. Ana. Hilak lang kunong bana. Ana, pasaylo lang gyud. Nakarong bago kay mobiya naman gyud. Biyaan naman niya yung mga anak niya. Ang bana nagtrabaho, siya to aras balay. Housewife pa siya ba? Ang bana taon, sige remit sweldo niya. Ang laki, igukawagtang dito sa bana, banos ang laki dito. Karon biyaan naman. Nihilak gyud ang bana. Anday ay lagbiya para sa mga bata. Bahalag magsigig kag panglaki. Kaya wanam jud kakakaoyo nako. Pero para nalas mga bata, ni biya mangyod ang asawa. Nagpundok kung kuno ang mga silingan. Kaya kuan gid bagi, unsa man kaday? Nayabag ka. Ada, yabag ko taon. Sige, nayabag. Magyabag-yabag nako. Biyaan ko gining tawhana. Kuyog ngadtos laki. Ang bana nagpabilin, niya gipangutana na siya, nganong ingon ani man ka mapasayloon sa imong asawa? Niya ingon din ko nung bana, sige magugug paminaw nang waling padersiano. Mao gini nakaingon kay dili patungod sige kog paminaw na iyang wali, gipatay ko ginang asawaha. Pero karon ako gining pamatud-an nga naagi kalipay sa paghigugma aning asawa og pagpabilin nga buutan nga bana sa akong buang-buangon nga asawa. Daghan kay nangalipay sa mga silingan, daghan kay ang ni-text nako ani ang usa sa iyang suod kayo nga suod sa nako ingon siya, salamat gyud kay Pader. Daghan jud kay mig nakatunan nga wa gid ni namo makatunis una nya karon malipayon kay siyang gatiman siya mga anak og nagpaabot kanus amo balik ang iyang asawa nga minglakaw ni kuyog laki. Unsay tawag ninyo aning klasehas bana? Tarong o buangon? Buangon oy. Hay nago niya gibutang iyang pagkabana. Pero nahimo siyang buangon tungod og alang sa Ginoo. Ug mo na ang gitawag og the wisdom of God greater than our own wisdom. Kay usahay ko kaning atong kahibalo, mutug-an nato sa paghimo og hustisya nga tawhanon. Inhustisya ginigibuhat sa asawa. Inhustisya ginaglibakon ka. Inhustisya ginagilogan ka sa imong kabtangan. Pero unsa may pinakahustisya? Nga moambita sa kasakit ni Kristo aron dili ta makasala, dili magkusmod ang atong naong, dili maigo ang atong kalag sa sala. Kay kani magog sala mao mo ni ang pagsupak sa gustos Ginoo. Nya kada nato supak sa gustos Ginoo, magkusmod gini atong naong. Kay pangita diag tao nga nisugot sa sugo sa Ginoo nga nagkusmod, malipayon. Ika na ingong Ginoo, tamparoson imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas. Kanang gasigig panamparos mao nay kusmod og naong, pero kaning gitamparos nga nahigugma lang gyapos gatamparos, mo smile ra na.
At least tingin nga to sa inyo, iguli. Pagpatamparos mo dito, nindot kayo. Pero ayaw patamparos, ig-action, tamparos ka. Sige, tamparos ka. Sige. Ana, di ba kamong duha mo kusmudog na ho? Sakto ko, dili. Inyo nang sundod. Mingon sa father sa doing sa father. Bahala mo diha. Sugom na sa Ginoo, wa man say mawa. Say mawa. Why mawa sa Ginoo? Kung ato siyang sundon or dili, kay ngano man lahi man siyang Pinoyanan para sa mga masinugtanon, tuwa si langit nga giandam, para sa mga masinupakon, tuay impierno. Mo nang di mag-uulang Ginoo mo supak-supak ta kay ngano man at the end di man kita magkatipon og siya. Tuwa may kayong gaandam nato good. Tuwa may yawa nga gahuwat dito nga malipayon kay mudawat nato siyang gingharian sa impierno. Sige, tutok-tutok mo mudi anako. Mahuna. Nindot kayo og atong sundo ng Ginoo. Makatagamtam taglangit bisag niya patas kalibutan. Mauna ang tubag nato sa Salmo, unsa to atong tubag? Tagamtama og tan-awa unsa kaayo ang Ginoo. Unsa man ana ni moron nakatagamtam na karon unsa kaayo ang Ginoo kun tapulan igihan kay kanang imong yuta, igihan kay kanang imong tanom. Mabisag ang imong silingang mga bata manguha lang anang imong bayabas murag kapatyuno na kay kag tawo. Makuan pa ka ana, makatagamtam pa ka sa kalipay sa Ginoo ug sa kaayo. Tubag mo. Pero kanang imong tanom, kanang imong yuta, mauna unta ang kaayo sa Ginoong gihatag nato aron do na tay mapuy-an, do na tay makaon. Mauna ang kaayos Ginoo, pero kay nangigi naman kaana, nagkusmod ng imong naong, di nakakatagamtam. Pero imo nang ipanghatag tungod kay sa Ginoo man na, ipanghatag, malipayon kay kang magtan-aw sa mga bata, nagihurot yung kuha ang imong tanom. Kasos, ni-share gid sila sa kaayos Ginoo. Salamat Lord ha, nakapaambit ko sa kaayos Ginoo. Kanang imong asawa, unsa man na, maayo na, dili. Maayo i-share. Mo ito gihimos ba na? Di malipayon siyang gi-share. Huwag mo nang ipusis. Dili, ako ni ang asawa. Buang ka niya, ako niya. Awa na, patay ka niya. Magkusmod gina imong naw. Kanang imong bana, maayo na. Maayo? Bunga nas kaayos Ginoo? Nago kay bana. Share sana siya. Ayaw pagsige, ayaw ka possessive ba? Kita good possessive kita sa tanan. Ang kunon gyud nato mo na ingos Kristo bulahan kamong mga kabos sa espiritu. Unsa man ang kabos sa espiritu? Kana bang ang imong kasing-kasing, ang imong spirit wa gyud mangangkon nga naa siya iyang gikuptan. Ang imong kinahiladman kanunay jong nag-ingon, I am nothing without God. Mao nay kabos sa espiritu sama ni Maria. Sama nila ni Saint Francis of Assisi. I am nothing without God. Ana. Niya, nganong imo naman ang gipusis nga imo. Patay ka diha. Sa yawa na nga kinaiya, mangangkon ba bisag dili iya. Nagani gamay kay butang des imong lawas, kana lang imong cells, kanang cells of the body ba di magita kakita ana. Sama ng sperm cell, egg cell, kakita day kana day. Di makita Pero daghan kayo ana ang nangangkon nga ako'y mo control mo nang butangan akong kondom, butangan akong pills. Ako'y mo control. Imo day na. Labaw na ng kilay kay makita naman na ako'y mo control, kiss-kiss. Labaw na ng buhok, ako'y mo control, color. Ang Ginoo ba'y gabuhat sa makita o dili makita? Menindog tayo.